Dini si Israel Rama, Ladisma, Pastor, mayong hapon na ako'y pangutana unsa ka importante ang adlaw nga Sabado, tinuod ba na gidadili ang pagligo o pagluto? Okay? Now, usa ka importante ang adlaw Sabado or adlaw igpapahulay kay gisugo kana sa Dios. Og kana nga sugo sa Dios igsuon, iya na sa Dios unya gihatag ngadto sa tao. Og ang purpose ana igsuon nga sulod sa usa ka semana ang unom ka adlaw magbuhat ka. Ikapito magpahulay ka. Nganong magpahulay ka? Kay nianang panahona ang Dios nagpanalangin, nagbalaan og iyang gipahulayan. Okay? Ang atong mga bersikulo niya na basahan lang Exodus Kapitulo 20, versikulo 8 ngadto 11, ug ang Henesis Kapitulo 2, versikulo 1 ngadto sa 3. Dili tao ang nagbuhat anang adlaw igpapahulay. Okay? So, og kana nga mga sugo igsuon gihatag na siya ingon nga timaan sa iyang mga katawhan. Ezekiel chapter 20 verse 12 og 20. Kung dili lamang sa mga Hudiyo gihatag, apan apil usab ang tao ni ana. Marcos Kapitulo 2, versikulo 27. Now, arita sa isa nimo kapangutana nga naabatay, mabasa, to tinuod ba nga gidili ang pagligo o pagluto. Arita sa ligo. Wala tay mabasa sa Biblia nga panahon sa adlaw ipagpahulay, gidili ang pagligo. Okay? Mismo pa sa sinulatan sa Spirit of Prophecy, wala kay nabasa diha nga naay naligo, nakasala. Wala sa kay nabasa diha nga nag-ingon, sala ang pagkaligo. Okay? Mao gihapon sa gitawag og luto. Tingali ang word nga luto, aday gamay nga controversial, tungod kay ang uban mudagan man sa Exodus Kapitulo 16, sa versikulo 23. Pero kanang Exodus 16:23, usa na siya katalambagan, dili na siya sugo. Talambagan, konteksto ana sa panahon dito sa Kamingawan. Kay dito magud sa Kamingawan igsuon, wala man sila'y balay, gatentra man gani sila. Unya, gabiyahe ba sila for 20 years, naglibot-libot sila diya sa bukid sa Sinai. So, kibali imo makita nga wala sila'y balay. Okay? Now, niyanang panahona, mag-ulan og mana sulod sa unom ka adlaw ug sa ikaunom dublihon sa Dios. Mabasa nimo sa Exodus Kapitulo 16. Nganong gidubli sa Dios kay isa ka mana na alang sa pagkaugma. Okay? So may kalahian igsoon sa karon ug sa kaniadto. Kaniadto muulan ang mana. Karon walay mana muulan. Pero bisan pa man nga ulan og mana kaniadto, kutob ra na sa 40 ka tuig. Okay? So, aduna dito siya purpose. Kaya nga naman, number 1, kinsa may mag-uma dito. Okay? Kinsa may nanunom dito nga diserto man to, kamingawan man to, wala.